Oh, lagi. i-add friend. Di lagi ko. Ara ara, oh, i-add friend na. Unsa man eh? I-add friend gani. Ah, giso. Suhulan Adi. na ko nimo lagi, gibayaran ko nimo, balik gibayaran na pud nimo akong igagawa na. Ganaw. Ah, wa gyud tay kuan ani. Wa gyud tay lain mapadungan ani. Scroll scroll kita sa Facebook. Para sa ani oh, mangita tag mga chika. Nakabalo ani kung single ba ni o ah, sige, kuan na ta ani. Gani. Kung i-add pud ta ni, pagkahuman, mo reply. Katod daod. Ah, wag gyapon ta, pasahon ra gyapon ta ni, wa ni. Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba ang drama mo sa buhay? Ay, mga tulog ta oy. Sa kada iya nagyaw-yaw man kaya nag ayaw kog motor dito ba. Dugong ka na kayong diyog na Gani no kay nga awan eh. ngita ka og Kuha na lang ang Pasko. Ngagi na lang Pasko. Karon na pressure na ko kay na. ah alangan Ay na kay po dani oy. alangan. Happy ta February 14. Wala pa ta kita. Unsa man ay nag-scroll na lang kay ko sa Facebook na kao man ni karon oh, para saan ni karon oh. Kinsa man ni si Grace. I-add ta ko ni kay na po dani. Na alangan kay kuan ma playboy man kay gabod mo nang hadlok na sa imong kuan. Kanang playboy. Brief man gud ng playboy. Ay, tawagan ng playboy na word ng mga playboy. Kaya kana siya pag akong nahibalaan na ng playboy, brief man gud na siya good. Di man aron. Mangita ka og kapares nimo sa 14. Mao gani akong problema no kay bisag na kay Gamay gamay nga problema. Nga ako dito na Kala, nindot na. tagduha dito ah. Sa Gito M Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. tagduha dito Oo, basta. lagi na inyo. Ha, mo nang kitaan ay watay mga pares kay tagduha man pud ninyo hapod. Tagduha man ka, sadbi-sadbi ka, dapat mo kontak ka sa kuha. Basta Sige karon kay mo man din imong kan bisag na kay mga rito. oh. At ako man, nakay gagaw dito ta. Uy, kana Bro. nindot na kay gaw. Uy, Pre, na magtawag na ko sa mga. Gaw. Ayo, Ano ka nasisira, ulo? ikaw sa kuha kay pila edad nimo ya? 30. 30. Kita ng kuan ba? Tama, tama kay 29 di hapit na ang birthday na to. Uy, nindot na. Pero ay na lang ay basig Every pasakitan week, na, eh. pasakitan na may gagaw na ako. Gagaw na ako to. Gagaw na nimo nya pasakitan na ino na to. Iri kay atong i-shirt sa Facebook ba Ay, kay lagi, para i-add na kay. to. Ah, lagi kay gagaw na ako to. Lisod kayo kung masakitan siya, masakitan pagkupod. Kay kabulo ko sa imo na playboy kay ka kanang kuwan Di, kayo. ako na lagi ko na anak, way problema lagi na. Dili ka kuan to ganing nana kay chika diri ah tapos pag maginom ka dito manay chika na rin. Sigbiyaan na may gagaw Abi ako ni Modis, kita na mga niagi na taog mga relasyon na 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 wala na na pagka-relasyon na pinitog na itong pagka-relasyon. Na natay mga lesson learned na, kumbaga ba, lesson learned. So, karon kung nakakay ikuan, ako na tawag tarungon na. Okay. Ako lang ikuan di ay sir, i-add friend na lang, add Eh, friend. add friend na to, be, add friend eh. Sige, be, add friend. Add friend na. Oo, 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 add Ah, friend. ay na lang na ibay kay basig kuan mong Ah, sige, add Lagi, friend. Ako na ikuan sa mga. malanganin lagi ko eh kay Oo, Kay i-add friend, oh, Ako i-add makasab friend, oh. ako yung makasaban sa ginikaan na to kay I-add Wala friend. to na. Di sir, ikaw nagrito-rito ka ng kuan mo tapos karon nasaur. Masakitan akong kuan. Oh, add friend, oh, i-add friend, oh. Wala Oh, i-add friend. Di lagi ko. Ara, ara, oh, i-add friend na. Unsa man eh? I-add friend gani. Ah, giso. Suhulan Adi. na ko nimo lagi, gibayaran ko nimo, balik gibayaran na pud nimo akong igagawa na. Ganaw. Di kani siya. Wala na nga na. Gusto man kag kuan. Dili man siya. Dili man siya suhol. Unsa na day? Kini siya na palipay-lipay, lipay-lipay ka dito sa kuan ba niya sa G2M bisan dahil makaapas ko dito kay dito dito napabiya ta wala ka. Sorry sorry sa atong amigo dito. Ay na ay ko lo. Da, no? Sup na ko dire ha. Dito yung bitaw no? G2M oh, pan G2M na ay kumla so i-add bill na. Ay, wala problema na. Ay, problema na iya, kanang kuan mo na. Kabulo ko sa imo na palanggaon gud kini mo na ako igagaw kay kabulo ko sa imo na okay ni oh, kini oh. Si Mary Grace. Mary Grace ah. Kana oh, kana Mary Grace. Ah. Ah. Walop kayo na iya. Awa. Ay panalo gyud bay. Ako sa imo ha, i-add friend ko na or mag-request og message ba na i-chat ni mo daan siya na Friend naman may daan ano? ako'y nag-rate to. Friend mo na daan? Friend naman may daan. Oh, babas pabor na ingna lang na ako'y nag-rate to si imo. Ha. Gago. Mua. Sam, ato na ka dito. Sige, sige. Ikaw na, bahala na. Ikaw, ikaw. Tanawa, ha? Sige, sige, sige. Sige, bye-bye! Hey, dito M! Okay. Gwapa pod siya, oh. Ayo pod. Gwapa din yung kuha ni di sir by di chat daw na ako, bi. Okay. Ay, wala pa man nag-reply. Wala pa nag-online today, pero sige lang. Hi. Ah?